Sus, gamay-gamay na lagi tanog. Kuwang makapalit na gid tagkabaw lab. Kana na ko kwarta diha. Oh, syempre tinigom ni nako eh. Lahi to kung panghatag-hatag ni mong ginagmay. Eh, syempre nagtipid man taron. Kay pangpalit ni natog kabaw. Yun, Ano nagpalit na ko to. palit og kabaw lab. Uy kay Dili, uy. wa na may gamit ang kabaw gudlon. Dili, uy. Sido, uy gamit. Managhan na ang kabaw, mas mudaghan sa netong kwarta. Baligyaw na uban. Mabitaw yung palit kog bahay nga kabaw kay para mo sanay. Nya. Munaghan og mayo di. Hindi baligya na to, di. Kate sa naghanas tong kwarta. Di ba? Wow. Yan na rin ang paagi ba? Mindset ba? Mindset! Ano sa taong ka? Gamay na like kuwang. Tapos, dan. Ay. Oh my. Pangandam la ba? Pangandam. Yes. Kawarin na ito. Taguan na lalap. Taguin ang mailab kay gawa niya na. Wow. Nindot kay pamati ba nga sa tigom-tigom ni mo. Gamay-gamay na lang yung altos. Mapalit na nako ang kabaw ni paring Pedro. Ay katug sa din na lab eh. Kay mulakaw sa ko ha. Sige, sige. Sige lap. Sige, Tagpila sa ko. Duka kay God. kamu palit sud as merkado. Eh. 1 hour later. Sabaw. Ay, yung Mars Chris, uy. Gani sus. Oh na ay. Bugaya ni mo oy. Ipakatug ba na ko kung bana oy kini ko kapuha sa siya oy. Patay puhunan dali na kada Wow. puhunan. Dagan dali na to. Puhunan dali sa. Isa diri lang tarapita. Apa na dia? Dili ka Sa kalibot to nga ha, kay para dali mahuman ba? Sige. Ados Bisa mil, pag gusto nga milon, oy. O, 2,000 na lang. Hindi ako sa. Ata bisa. 2,000 at tunga. Eh para di ta magdugay kay sakpan niya tala. Ay, labdi akong kwarta ko. Ano oy madahan. Ay na pa ni siya makahatag oy ganiya. Grabe Apat kayo nya karon pati na ya. Ba niya. Sa man imong brahasang. Ana, kinawag tangan na og kuan, nawag tangan og heart nga king. Mo na basing kani nga color mo na siya king na siya. Aking na siya. Mm. Sa to pa na kay bera na king ani. Ay ra na kanan oy tanan. tanan. Kapila na yung barhay niya. Libin pa malay na ako 2 4 6. Karon na hatag isa. Ito na. Dagko kay tag pustas tunga nya. Kat karong hatag. Sorry, tao lang, nagkalami. Kay hilabay. Wa man si buog dihan ang dagpana eh. Dutan ba na? Ay, draw na ko ng largo eh. Okay mo. Kamot. Dabay na yun. Wa sa diha oy oh. Down ko eh, kung draw na ko. Agrabihab. Sus, dagdag pangkagong ko. Dagdag ya pa. Down. Sa pawan ko nimo? Lain sa kayo. Ay, ko sa pawi. Oh, mudro pa lang ka. Ano? Pawan mo sa kunin. Ayun, sa dro dia ay kay wa patay ka down. Sunog na si Chris oh. Grabe, wa man si ka down ano. Ugwa ka down surrender. Ana ra na. Uy, puwan aman ni barahin taon oy. Draw! Draw. Mudro ka doon. Draw, kay dagko kinanyang baraha. Draw. Di ko masokol eh. Sokol di aling. Tunog ko eh. Largo na kuha. Wala may hitiray. Smell ka mo, smell. Way hitiray. Way hitiray. Kwarta mang. Bawa mata da jisa. Aba, bahala mo eh. Ya undang taan eh. Undang mo eh.
Uya sa di pangutang mo dito kundi pangawat mo kundi mo panglaki mo. Kulos tag 2,000 sa. Pwede ra man ko na Diyos kay ug makadaog bi amo sa ibayad nimo. Yan, di mo mamayad. Malukoy ra ba kay mo? Mamaya, aw, ug muundang ka, yawan. O sige bantay ha. Pildi pa mi. Biliwam nimo? 2,000 lang. Smell. Imo, 2,000 pod. bantay bitaw ha. Nato nga. Utangan ka ha. Di 2,000 to nga. Tarong mo nagatag basta imo ra na dihang gipang iman anog. Kasi namikas pagkasang ba? Dali. Go na. Di ko manikas Kat eh. dayon, kat May lang. katbib. Samoy, nagdali ko sa inyong kapildihon. Dalos ka pildihan. Tiyaya nimo. Tayo nga kaganihan tayo nga nakadaog ka. O karon nakadaog pa kani. Hindi. 12. 13. 13. Abodro ko ditsoy. Wa pa gani ka kada mo drone na nalibog man tani ay. Sa manin na may joker. Oh, naibe. Draw na ko eh. Agabi magdali makajisa. Usa ka Wala na ni daw Ron. hay para makabaws ta ba. Usa ka na ni Ron. Man taga baws ani good og mo draw mo. Nya ato brad ko pa kaayo. Agabi dalian niya mo daw. Dito makakaon ani sunog ni sad ko. Sunog man tama. Sa aw man na. Oh, nindro na siya. Nya ka man ni. Sunog. Wala na huwam ha, wala na huwam. Buwang puta. Dira ka pa huwam sa? Ako bahala na mo dira. Utangan piato na ko yung bana basta di ka mabayad ikaw sad. Bahala mo dira. Ayaw, uy, mubayad ako nimo eh. Bayad, bantay Mag-withdraw ko, mag-withdraw ko na. Yapag mubayad ko eh. Hindi pa balangay ta mo. Withdraw pa ay. Ay. Ate Leor! Dali, God! Asa mama ni mo? Ha? Asa ron? Nagtungit? Yasa. Allah. Ang kwarta dyan may gikuha. Mas pagayan na ka. Ay, kung sarang dihara ka, kaya rin ako mama ha. Mas ka. Oh, aho. Love. Lab. Nikaw na ka? Wa ko'y labot og ning kaog ko wa. Ilagi kuha mo sa kwarta. Ilagi kuha mo sa kwarta. Wala mo ko nagkuha. Wa ka nagkuha kinsa ba nagkuha dito? Kay babi ka nilakaw ko niya ako na inoy nagkuha na unsa naman ni siya mamasangil man siya. Ang imong anak niingo nagtungit ka. Pagsurti na lang sa tinuod ha, pagsurti. Ha? Huwag ko nagtungit, oy! Di na mamakak ang bata. Ha? Dito mo kas Di na merkado. mo, di na mo mama Tilior. Tungit. Oh, nagtungit ka. Si Dambing to yung nakita, nagtuto siya ako. Si Dambing okay na. Mama ni mo. Hawa. Si Dambing. Balingbing man jugay ka. Kisa nakita Kinsa ni nakita mo mama Dambing? Oh. Kinsa magyod? Oh. Mama, mama. Ilagi kuha na mo sa kwarta. Ikay ba, bakit ako na balik og kabaw. Nganong imo mo nang gikuha gitungit. Asa ron napilde? Wala man ko nagkuha na imong kwarta, basta gisaka ka direk tulisan. Sige, sakay. Kinsa ko to masaka dire nya. Kana kay bawo siya asa gibutang. Wata kay ba, parte nimo tulugan diha Oh, niya. pwede na ko tuluga. Pagkatulog na ko imo ro ipatulog kay gikuha nimo kwarta gitungit nimo. Asa Wala lagi. Ah, dako pa kay ko gasto ana imong bilbil. Basig na ara diha gyud tulab. Ah, sige. Ato tan-aon lang. Ah, ah. Asa, Naala asa? gyud na diha lagi. Asa? Unsa man ni siya? Ha? Basta dito ni mo mabalik ag uli dir. Duwas ni Awa tan-awa na ara diha. ag uli. Wala kay imong liyor ha. Wala oy kay mag ako'y bayran na dito na ko 2,000. Agoy. Ay nag uli dir. Wala ka diha.